Radio Kambana Live Report. Gisiguro ni Aluran, Misamis Occidental, Mayor Juniper Rua nga mamintinar ang estado isip drug lord municipality ang lungsod sa Aluran pinaagi sa tabang sa komunidad, lokal nga panggamhanan, kapulisan ug uban pang ahensya sa gobyerno luyo sa mga hagit nga giatubang sa nasangpit nga lungsod. Matod ni Mayor Rua nga kanunay nga gipahigayon sa 38 ka mga barangay sa Aluran ang drug symposium gawas pa sa hugot nga pagmonitor sa kapulisan sa kalihukan sa mga gidudahang tigpalusot sa illegal nga druga. Una nang ipadayag ni Mayor Rua nga adunay pila ka higayong nakasikop ang kapulisan sa Aluran ug mga tigpalusot ingon man nagamitan sa illegal nga druga. Apan gisiguro ni ini nga gikan sa laing lugar ang maong mga illegal drugs ug igo lamang kining gipalusot sa ilang lungsod. Una nang nagpasidaan ang opisyal nga hugot ang gihimong pagbantay o pagmonitor sa kapulisan sa tibuok lungsod sanglit makita ang halos tanang kalihukan sa kadalanan o sa mga hilit nga lugar pinaagi sa gimuntar nga mga CCTV lakip na sa kabaranggayan. Ang kuan sige may ato kuan drug symposium sa barangay, no? Kuan kanang mga kapulisan sige gasuroy, mga kapitan, mga barangay bipats, no, na may close coordination dyan sa gawan. So, huwag na ay mga user, manha, mga pusher, akanan na ay mamalit sa laing lugar yun. Kahinumduman nga gipadayag ni Mayor Rua nga naghimo siya og mga pamaagi aron mapalagsik pa ang operasyon batok sa illegal nga droga sa lungsod sa Aluran. Kini pinaagi sa paghatag og pahalipay nga 50 milyon pesos sa kapulisan sa matag kalampusan sa ilusad nga operasyon. Una nang giila ni Mayor Rua ang kahago sa kapulisan aron lamang mamintinar ang kasamtangang estado sa lungsod sa Aluran isip drug lord municipality sa probinsya sa Misamis Occidental. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9 Noel Orino, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.